Saan mo kuan mo? Nako sir. Igsuon nimo? Pila nakadlaw na wala dito sa inyo? 2 days na sir. 2 days. Ato sa Lunes sa hapon. So asa siya ba? Atong Lunes sa hapon, asa siya padulong? Nang laya si sir. Nang laya? Siya ba nang laya? Sige siya salong. Yung gisaluman, pag utro na yung salong. Nakuha na yung utpan. Nakuha niya, pag utro na yung salong, ay itsa na po. Nisangit na po siya sir. Asa dapit siya ng laya ma'am sa Tabok-Nay. Tabok-Tulay. Tablon? Oo. Ibalik-balikan po niya. Tao ko laya. Oo. Nakainom siya ba? So itong panahon na pagkawal, unsa nila anod dyan na kuan? Dako ang tubig? Dako ang tubig taog. Taob. So karon ma'am, unsa yung kuan ni ma'am? Unsa yung plano aning patayng lawas din? Naman yung karoon sir, maplastar. Unsa yung ngalan mo? Milagros, bilihan mo sa hampit sir. Hampit. Napa ni siya asawa ma'am? Ulit tao na siya sir. Litaw. Pila ka edad niya ni? 48. 48. Sige ma'am, salamat. Ikaw ang suon ni Rinaldo or Suon yun. Suon. Tingnan mo ma'am? Judith Villarmo sa Manatad. Mga taga-asa ma'am. Taga-Purok 9, Linuan, Tablon. Magkano si Rinaldo? Ano siya ninyo? Uli tao. Hindi tao. 48. So yun kanya pagkahibalo ma'am na Kaya wa naman si kauli. Nga namin nag-ingon nga na nagkumba lagi ko na wakabawi. Isa ba Nalaya. lang Ang taga dito sa Puro 36. mo na yung kinabay manglaya. Ang dili. Sabi ka naman kasi wak man sa gibuhi po. Yan kahuyan, yung kawayanan ng bantayan. Siguro na niya panglingaw-lingaw, pang magkakaon ng isda. Kano sa pa ni siya nawala? At ito pang Lunes, ni Lugsong. Namin nag-order niya ganda ng kawayan na yung gidadaan doon ka buok. Buhuman nagdala siya kubi, nag-laya, nagidaw siya. Ngalan ng mga mikot ang magkauli. Saka ito nakakita, di sa magpapauban niya. Kuhan na ng tagbalay, doon siya dito sa nalibang siyak. Mga unsa oras na kuan mo? Alas 2. Lunes. Nakablatter na niya na. Oo. Atong klaro mo, siya yung kumpleto nga pangalan gali no? Rinaldo Makasarte Villarmusa, Pila edad mo? 48. Kung sa'yo plano yung manon ma'am. Ang gagawin ko na dito sa tabang ano mga namatay eh isip kaayo sira ba itaw ko ano mga ayot na mga makuha ni diri Sige lang yung ituhan. lumos gyud Oo, hindi naman magpa-autopsy. dili na Wala sa ni siya gambing niya balat yan ma'am? wala man antik ay na sir dagan kay nagtrabaho dito Wala sa ni siya maintenance? wala Kabalo na sa mula mo. oo kabalo man pero kanang ako nang gilayahan na nay balay nga guba nga naay tiles dikyas Ana, tungtong sa dito. oo Wala siya kauban na nga time. wala katong iyang mga kauban niyang mga laya wala man nag-business trabaho at naglawa Kung maglaya ni siya, lagi rin kauban. wala gyud sa Siya rin ginasta. karon na nasa naman Ikapilan yun yung igsoon ma'am? kalima Gikan, kumay ko na magwangan ikan sa kamagwangan? o pati ni sila kalaki ni manguran bike isa may nagros hampit So ikapila siya ma'am? ikalima Ikalima siya? 659 naman ko Ulitaw pa ni siya ma'am no? oo dito na ninyo Condolence ma'am. Condolence ma'am. Subok mo